kayo. Lagi pre. Pambugay naman tag uyab oh. Sige. Ako una. Ikaw ang binibini nanin. Tay akong uyab. Dato kayo. Muna tag-isa dato po. Ikaw ang binibini. Wag, ikaw gaya nambog. Yung mama ko uyab. Ako uyab. Ikaw ang Ay sus, pastilan. Wag, ikaw nang hinamo nga. Imong mangod akong uyab. Uyab din yung gusto natin dahil. Ay mga los-los ninyo. Kita kayo nga akong uyab din oh. Asa? Kita mo na? Wala na na sa. Ate mo ninyo. Ate mo ninyo. Ate mo na. ikaw. Kita mo anin tumoy oh. Oo. Buor na yung uyab ninyo. Sorry mo. Nabre kay uyab. Wala di ay. Wala ba good na? I can remember when Ikaw. Sus, tay ng iyong mga uyab. Wala gay ko nang hinambog nga. Silingan tanan ako akong uyab. Ngarap parang kailan lang sa panaginip ko'y nakita. ay sus. Ano nyo? Ni uyab? Pastilan, dugang-dugang naman ang problema. Akong uyab? Ba't siya mo lungag? Siya mo gas plato. Siya pagoy mo base na ako. Ang nakaapan, ra. Wala ko resulta. Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Huwag kang magpakahibang, dapat ay tawa lang. Ang problema sa pag